Guys, mamaw sa ni mama guys. Humanamig kuring-kuring dari sa kuhan gawas. Manghukad sa ko guys kay mamaw na mi kay ketas na mapamikuan. Pamahaw sige yan na to pa. Bakod na siya dyan mukha na mapagpasagdan kay. Oh, may klase. Hi guys. Morning guys. Dahil mamahaw ta. May ginamay, may tinula, may pinirito, may Asang ginamay? Ginamay kunog, yahap lang, taka, kaoy. ginamos. Ginamay yun. Para sosyal ba? Tao ka. Para social ka na, ano po bang dito? Ginamos, ginamay. Ginamay. Sakto na ganyan ni mama, ginamay, pang social. Ginamay. Pag sosyal ba? Kuyawa lagi. Palamilami, pas mama ginamay, sabi ko sa ginamay, ginamos di ay. Bukuk na di baboy di ay. Tuktok ko ginamay nga ginaling ba? Yung ginamay. Asay ginamay. Ginamay, oh. Sus mawala. Wala. Dali po kung kuhan, maswak ma. Kami na Kami na mo ginit. Pasosyal pas mama, ginamay ah. Kuyawa lagi. Kuyawa lagi. Amang sudan guys, pritong isda, ginisang pizza na may tuna, o sinabaw na isda, o bakit pa ni mama, ginamay. Ginamay. Dito ba kay? Yung ulaw manggod. Correct lang. Wala, social ba? Ginamay. Oh, mga sosyal. Pang ginamay, ginamos di ang dako. Ngayon ang ginamos, agad na yung ukra. Oo, ang awa. Atong ko ano ng isda. Ito ka na idugno. Dami sa dito ba? Oh, kasi naglingkod sa mga Quranan. Kung si Kwato niya buang na ba na? Ayaw min ko yan, ipakaon na rabak Si ka. Kwato na isda ma. Hindi, nag-ipakaon naman na siya. Man man nagpakaon. Una pa manggani na namo na mahaw. Isa na matintal din na. Kahanang yun ang pamahaw kay Lohoy, si pagibagid. pagibagid. Bisa. Babaw. Gunting, way gunting na babaw. Yun. Gabi. Gitnas ta ko rin. Yun kuno yun na Tagalog ah. Tagalog naman mas mama ron kay. Kuya, okay na siya expression ba? Ka na magpatuloy siya. Ay, ano ba yun? Mawala rin ba na siya dayo? Tagalog naman na siya kaya ba dyan katubang kanado Tagalog ba dyan TV. Ano ba yung Tagalog naman mas mama ni mo. Kung ano na si Muang Mamita terus Manila. Gano'n na siya mag-isip ng Tagalog. Kamawa na mo Tagalog. Di ba Mingkoy? Ano ba yun kuno? Ano Ang ba galing yun? na ni Lola mag-Tagalog Mingkoy. Tinta siya siyang ginamay. Ay, ginamay yun. Kami no. Kami ko na. Pipiyungan na kita niya. Ay, tangga ita. Pipiyong man. Mga tanin nyo guys. Mamahaw ta guys. Napod may klase ron, magmana po. Pero sa September, karong buwan na, murag, mubalik naman mo no? Kadadlaw na. Kadagdaw na? Dili. Dili pa? Dili pa. Wala pa sakto nga. Ay, wala pa sure nga announcement. Ano sa paday magkadadlaw na? O pa lagi may bawi. Init sige yan sa pan guys. Nguyong. Crispy yun, kinalain. Nguyong ka ng quick-quick. Kung di mo ganin na, hindi ko na sigikat ka ang pamigis na katan. Ha? Kung ko ganin na kuha kong kalon, butang ang tubig naman, sinang, Huwag na dahil ka na mainit. wala kong ipainit. Kay? Balang-balangan lang ba? Pila ng isda amat nga kilo. Pila Kapabo. din, pila din kilo dahil. 200. May labas-tas naman. Labas pa kayo. Napaing mo sa o. Marong ganang yung isda, anak siya. Itong gipa, itong palit. Ha, dito sa kagdaw.
Huwag ka nang naipuwang isda. Huwag ka nang pamarong, di ko gana. Kamarong. May ilo nila masang-bakang sa sindilaw. Ito po ang hindi nga Migo. maya-maya. Yung gamay migo kayo ako'y kalingkuran. Mira guys, kay si Junjun taning sa jug biyahe, namaho naman to siya. Init yung tanan dong. At anak. Tagal lang pa ma, pwede. Nanta guys. Nabas pa kayo na. Labas pa kayo, dami kanig sabaw. Magtalabas pa. Magbigit da inyo. Pangutan ng bagay na kuwakan. Klaro no. Gumalit sa una, naglinaw din. Makuyaw ang takit. Masig minakuha ka na ha. Wala ko lang ang patak dyan. Nawa? Nawa lagi? Nitugan lagi siya awa. Ngayon, may mawakwak yung mong lula. Lula, may nahin mo. Gusto ka, malupad ko. Hindi man taon na yun ni Lula kay Lula, manin mo. Mudayo na si Lula to dito sa yung lugar. Ito na ito mga wakwak. Malupad-lupad ba? Ha? Hindi na. Tintudlok na. Di wala. Kuya, beta taon na itong pagbigda na hinulog niya. Pati sigtudlo ni Mamita. Kay si ate, mabinlan ni Papa si Jang Morim-Morim. Hala ka. Nabuang ka ba, Mingkoy? Gipalong lagi niya at suga. Di pa mo na rin mo ng saga. Hey! Basta way ka ha. Kasi ka ah. Ito ba hindi ka ba? Siga ka. Miri nga. Oh, kuyawan. Kuyawan tagkiti nagpalaw. Yak, miri nga ni. Sabi ko, giabot na. Iring na. Kikulbahan ko, sabi ko, giabot na. Talnas Papa ni nga po. Magiging ko di man sa mawa. Dere, kaya ingon pa niya. Di ko gusto magbiya. Di kaya amo ko na ginayuran. Kulbahan naman ko, sabi ko, binuangan na kasi mo ang bana ma. Magtumagdaan. Sige na, makapil niya na. Pangit, saba! Ah, swing ko kuyawa kung unsa to oy. Kulbahan Palong naman rin ko, yung kayo tagsuga. nag-istorya na patag-abat. Nabit ko din siya nagpang sa suga. Naroon ka kapaliman niya. Kapaliman niya. Pero namang dyan, kaya katong na yung baka dani. Ako ram pero may mabilin. Makadingag man ko ka ng sagot-sut sa sinilas ba? Sagot-sut og sinilas. Nga mura na naglakaw. Nandiyan ka nang na mga bote sa tindahan nga mga butang ang kindi, pangki-pangki, mura na maninda. Pero di man kumaglak eh. May istorya kong tatay na inana. May naman sa tenga. Istorya eh. Bitaw ng bubangan. Di man namang labot ng kag. Bantayan lang wala na. Lagi na, sa pinanagatan. Sa na sinudong ko sana niya na pinangga na anak. Dugong, paningan ng anak pero Yung mga bunso. Pangit! Manato ma. Para magang kasaba. kasi sila, hindi dito eh. Para malingkod din dyan, kalau kami TV, hindi lang TV, magkasama. Mag-anak dia dyan. Ang taga ni mag-unanak ko din ako mag-unanak ko. Eh, mga takit mo ito, tulugan mo. Ang gani. Wala ako, mau bisa nga dito ko Mindanao. La! Siya diyan. Bet ko lang mo na pero deposit sa piso. Bakit ka ba? Ito man dako oy para kita tanan mo ino. Napakinay ba ang deposit o piso ha pa? Kuan-kuan pa kasi mga lula. Deposit mag piso para ang kulang na ko unya 28 ay 27 na lang. Mga trabaho siya ng sukres eh. Si Dudong, si Zina, manunggang sila. Usog niya, Uli ate. pa, palita mo na. Pag ulit niya, pagkasabado na, agin na. Pagpayas mga bata. Naman daw na sila ikuan sa una murag kaban-kaban ba sudlan og dagan kin biskwit. Trabaho sa papa. Bikin eh. Dahil kada Sabado magulit.
Kada inigla ka, manugong gina sila. Papalitin ko daan. Palitin niya ako pa, kuhan, manamamani, mga katulong pa. Pag ulit niya na agin. Chicks bites papa na. Ha? Mamero. Nasakpan ni mo ma. Ng babae. Ang uban. Nagpatig-amiga na, pero ang uban wala. Muray, gidangatan lang. Ahak Hindi lang. nang gugo sa iyang iyaan. Buhi pa to, tiguang naman kayo to. Diyan ka masuko ma. Lawatong kay. Emang ko. Sa una pala niyang, pero sa karon, katong dito, pagkitabo ka lang, ipon namin, katong dito sa Pinawi. Nga ng babae siya. Ang awal dito sa plaza, pas tagilap ni Dudong uli, di na kay ga sa anak iyang aman dito sa kapat, pati namang away. Ito sa ito na yung ba? Nasakpan ni mo ng babae. Nya, niyon sarap mo siya nga naibawan man ni mo nga ng babae siya. Ngangkon. Huwag naman kon. Siya mo ang kanila nasakpan na. Trabaho pa niya, ninipit at kumik ni Kiri. Ipaapat na ko ni Gina Dudong na ako tayo ako, alistan ko. Kaya mo bata. Ano ka ba ito? Pag abot ito sa ang atubangan na nan. Pamuli mo, uli ko sa ano sa mga bata. Mawad ito power niya. Kaya ba niya mawad ito power ito man. Kaya siya ganan sunod-sunuran sa mga bata. Dili. Kaya siya babae. Kaya wa. Isang nasakpan na di mo ang kun. Naganda lang. Kaon naman Pinuhatan. na di kulang at nilabot sa kong ulo. Ikaw, dagan ka na nawala man. Wala na. na. Hindi man kamukaon. Magkakagpas mo. Kapangkuan pa doon. Ni kaon man ko gabi eh. Katong mga alas 5, katong nagsudan ko barbecue. Makabuang ra ba ng pas mo? Kabuang lang, sobra. Gusto kang mabuang ka. Ay, Chicks boy days papa. ay mo ba na ko doon sa... Mabitaw si Dudong sa una. Katong nasaktan ako nga. Ako man na tumiuting. Ang notebook diha. Ang yukay. Ay, daan man ko nga magkuan mo sa mga anak ng eskwela. Tuon pa magmagay sa eskwelahan. Ako pakita siyang papa. Tanawag siya. Basa. Later sa babae. Sa kanang June at ito mag-abot sa atong abutanan. Asam na abutanan. Si Jesus pa. Asa lapit kang abutanan ha? Pag gawin ni Dodong ang pagkasuko ang Dodong. Yung iasapan. Ako ginoon sa una mga taba ko. Na matik. Kasi kagyaw-yaw. Sige lang tabi dili kong ina kuno bunal dili. Tapi ray mo ha. Magilak ko na siya. Magilak ko eh. Layas ko din. Lakaw ko. Balik. Magtagyan kong to. Ang hindi kong tabi. Ang nangaramang ka para uyab. Nasakpan man ako. Munang inig kuan mo rin. Sa una kadabuhan ako at doon. Doon ako maestra. Ibalo na po sa ilang maestra ba doon. Mang kumusta man akong anak ni rin. Tawa man kaloy sa Ginoo di man mag-outing. Hindi ko mag-outing. Mana dahil ang maestra. Kuan si Gina kay malit siya. Ma'am nalit. Ginaon na siya kay ako manahay baya ko ni. Magbahog pagod in taon na sa baboy. Yung pinana niya. Magligo pa na siya. Usay gani akaluoy Si ko. Papa, dili din na siya magbago sa anak. Sige naman naglaan. Dili matulog ba na. Ay, si Mamita may luwi kay sa una. Tigati man og mga... Maluoy ko ni mamita nimo kay katubang sa abuhan nagsundod sa nilungag. Sige basa datong iyang Diyan, kuan, notebook. notebook. Maluoy ko eh. Niya ang kaning usap kay di man gagay. Kanang magkuan siya. Dugay kay mo uli las 10 na. Ako pasod din na. Hindi na ako magdakong tinggarol si Gina sundang. Di ba ako sa ubos dito may babaw. Ang akong tinggarol akong ibinin dito sa punuan sa kalubi dito. Kasi tigarol ma. Sabi tang muron. Kasi nga na ka ng dako kay suga ka ng Kinumag ng parahan ba nga na utatagan na ka? Oh. Kanya. Na ang sundang po ako ito pa dito. Ako uni Gina si Dudong. Ako kini pa man uli. Sige pa magyaw-yaw. Kung pa uli na yung tanong, hindi ko makatulog doon. Uy, magtahi para ako. Ako nga, hindi na ako. Nakita mira mong tulo. Kawawa niya papakita ba ba? Ako'y pag-abot dito. Mag-iaway. Ma!
magay silang duha. Sus, magpatunga ko. Naon ako. Patunga ko. Sus, makabot ito sa ilang. Dili. Kabot ito. Ang isang kabot. Maghilang ko usahin. Maghilang ko. Mag-away silang duha. Mag-away silang duha kay ngano ko nung giapas niya, magkuan di pa ko siya mauli. Na magyaw-yaw mo sa itong isa. Matulog niya, may kuan. Ko Maria. Ala ko lang di magpatunga ko, mag-anak ko mo lang. Kami mga tog, may sila dire. Dodong niya ako tunga. Ikaw tunga. Oo, ako tunga. Yung di ka magpatunga, Agoy, mag-away. magkinabaw tayo, Bisag natulog namin, magbangon. Birahon. Awayon din na silang Tapos duha. Ginoo ko Maria Santísima kay kana may siya mo yung dapat kato siya mo yung dapat kay danas dudong hapusan gina siya Si sa Papa manapat, Oh. Papa. napusan na siya sa Latigos Kabayo. Oh? Apil ang akong pa kami nag-away ka pero ting sakita kay Ano? di manitago sa ilaw sa makina. Ginay ko diay. Nagpalaban man to dito ni suong sa makina di paghapos nila. Latigo ako inaapil ang gabi ko tapos parang kayaw-yawan ako. Sakit ma? Sakit tayo! Kayaw-yawan ako. Kami nag-away. Sabi ko, hindi rin mo. Lo ni mo. Niya pagkakuan, mo masupok ka pagkuan mo na ako. Buang ka. Anong latigos kabayo? Sa magpisa, ni Dudong. Nagan po tayo magkuha ni Papa kay guwapo mas, Papa. Insik, maputi. Mga daang babae mo. Hangay. Diyan ilis-iliso niya mga babae. Iyo. Ilis-ilison. Ay, klar. Dali ka masuko ma. Oh, lagi na ako. Di ko para sa ubang babae nga. Ano nga, ginamagi. Oh, wala sila. Hindi na namin. Hindi mga nangagi naman. Kanangagi naman, parihawan may nga Napay mga kaagi. May kaagi. Pero ano ako na ikong kaagi, pero Napad siya. Kinasalmi. Ano ba na? Yan, asan siya. Kinasalmi siya. Pero, Amo day dugay mo nagpakasal kay mga buhi pamantungin juhang mga pari. Luya din mo lang. wala, oy. Wala. Lisog tos Papa no lisog. Wala. Kung paano to, di ba? Kamitan ka. Pistola. Katulad din. Kuan man may ato ka ng pag-graduate Gina Kindir di ay. Niya hubog-hubog pa man siya. Wa ko kay balong wala dito sa babae dadaan. Hubog-hubog pa man siya. Niya akong giingon nga. Graduation na ba sa inyong anak karong Kindir? Kin. Anak ko. Anak ko. Oo, niya na. Niya na. Kami kayo wala siya. Muli na lang din. Manang panguli. Basta ningatin sa graduation, Wala. pinaibot ningat tos babae. Oo, dito sa inom-inom. Inom-inom. Eh, naman to'y babae dito kung pumpuan niya. Pag uli niya, nangaon mi. Akong suti na. Sakit ito. Mas sakit pa. Kasabahan dito, may pistula kami doon. Hindi mo dito. Hindi na kami nervyosa. Na mo na nervyos. Oo. Kasabahan dito. Dito sa ako. Basta mura na nakita akong mga aninipot. Kaya wala kasi hindi ka rin. Tapos wala ko kasi nila. Yan na tinanabag. May unsan yan ako pag-atiman. Ultimo, pagkaon, tablitas, pag manya kaon, kaon ka diri, akong bayaman niya. Kaon nila, iniim na niya, yung tagang tubig. Nabuutan. Luya. Muna siya, nakakuan siya, hindi na dyan siya, katong nga lang siya, si Kapilak lagi kay, makanandong ko ba sa mga istorya sakit. Sakit sa mga istorya. Sakit kami lagi na, tingko ka niya diya, bisan po o din. Kita di ay nangatay anak nga dili iyahang anak, so bisan unsaon nimong ayo nagi panahon nga makilakbit na ilang sulti nga di na ako sakit kay ba munang ako nga kayod ko kaya hindi ko mabuhay giunsan ko kay kita gid sinulong oxygen nagunsa ko pag trabaho para lang dito makabuhi makatabang niya mas dako ko kita ko sa iyo ay man ka sa una day pagkasimana, makadawat lang ko siya 200. Asa man ka mga hoy? Asa balay, bugas, tubig, suga. Asa 200-300 siyang Simana? simana. Oo. Unyang di ka kayo. Sabi ka ni mo. Sana po mga anak. Basta ko pag magkikita niya. Kaya ko magabiin. Mga alas 11. Akong inon si Gina at si Dudong. Pagpangamalit mo dito po tumaya kaya mainit pa. Ano sila ba sa gabi? Yung mga anak niya sa Gina. Ma, kung sakto naman, ikakuhaan mo ba ni Uma? Maestra. Ako sabi ko na. Hindi mga launang. Malaki na kung sa ano. Ikaw pa'y
ikaw, gamay pa kang kita, na ikaw kayong bisyo. Kaya, bisyo. What ay, tabako niya, nanabiyak niya sa tabako o sa sigarilyo. O inom, pagkadin, hinasa. Masakit ko na sa si Dudong, dako na. Mag 2 at 3 years na si Dudong ang lang siya sa English. Nagkasakit na. Nagkasakit na sugod. Ngayon man ko, tanawa yung anak, lalaki lang. Unya, mag-ilingon na parehan mo, badlungon ka. Nya, kabadlong ka, ilingon na kasi mga anak, ikaw bitaw? Walang, sugal giday. Number 1. Mupildi siya tag 3,000, tag 2,000. Nya, asa mga mga hoy. Tapos mapay mga away. Uyawa lagi. Uy, ang kinabuhi ha. Siguro nga nang bana, di ko mudugay, bahalag na nami anak. Nakaingon lagi ko nga ugot ako sa tuwa pa ko yung mga anak. Di ko mabugay. Lagi? Isod, di ka ibiyaan niyo yung mga anak yung sa namin. Inikid ako. Lugoy Ngita ka mo sa papa. daghan kay ako mga panaminang. Babayaan dito sa mga anak sa iyang mga papa. Yun ang mga so ito mga bata mo na ang mga bata mo. Ako sulod gusto. Iba may mag... Sunog na silang ginikanan. Kaya na lagi ko nga. Bahala na pagkakyan ako niya itong mga anak. Mas maayo man gadget ni kita makatimas sa talang anak kaysa atang ibilin-bilin.